The true repentance results in transformed living that honors God. Now, repentance is not just a one-time event, no? Na sa diha nga gidawat nimo si Jesus Christ as your Lord and Savior sa imong kinabuhi, and then nagrepent ka, dili na siya basta-basta dayon mausab imong kinabuhi. Gani ang uban ani, taas gyud ka panahon ang ginagugol ani nga diin aron lang gyud nga aduna lang gyud repentance diha sa ilang kinabuhi. Aduna lang gyud transformation diha sa ilahang pagkinabuhi ingon na mga Kristohanon. Pero daghan pod na mga nangalagad sa Ginoo nga wala po repentance, no? Walay paghinulsol kay wala may kabag-uhan yung kinabuhi. Nga bisan og nangaraan na sa pagpangalagad sa Ginoo, wa gyud kabag-uhan ang kinabuhi. Now, repentance not just a one-time event. Sama sa kugingon, it produces lasting change usab. No, kay nganuman. Kinahanglan ang repentance dili siya sa takat sa ubos ron. Na. Kinahanglan nga ang kausaban nato mohatag kini og mulahutay nga kausaban. Meaning kining kausaban nga makita sa atong kinabuhi dili lang sa pagkakaron, dili lang sa panahon nga dasig ka, dili lang sa panahon nga hayahay ka, dili lang sa panahon nga wala kay problema, unya pag naa na kay problema ug naa kay mga kasi nagian sa kinabuhi kay balik na pud ka sa imong old life. Daghan mga Kristohanon na pag dasig gani, pag grabe ang panalangin, pag grabe ang favor sa Ginoo, grabe gyud, mura gyud og holy gid kayo kay gud lami gid kay kinabuhi. Pero pag abot sa mga pagsulay, mubalik sa kalibutan, kay di man makaya ang mga pagsulay. Mao na ang temporaryo nga kausaban. Pero ang repentance na gusto na kong inyong masabtan karon na kagabihion kini siya mulungtad nga kausaban. Now nga ato mensahe di ay karon na kagabihion, magahisgot kita ni ginatawag living a life of repentance and renewal. Pag kinabuhi sa kinabuhing mahinulsulon. Kinabuhing nabag-o diha sa pagkahinulsulon. Now first, transformation through repentance. Unsa ba ang transformation pinaagi sa repentance pag hinulsol? Unsa gyud ang makita nga transformation sa tao nga adunay repentance? Unsa ang makita? Ang makita sa tao nga adunay tinuod nga repentance mao kining turning from sin. Sa Bisaya pa, ang pagtalikod sa sala. Now, ang pinaka dindot nga testimonya nga atong mabasa diya sa Bible nga diin makita gyud nato ang total transformation sa kinabuhi is si Paul, si Pablo. Because si Paul sa atuang nasayran, si Paul usa kini siya ka abogado. And the same time believers persecutor, no? Christian persecutor ni siya sa unang iglesia. Nagalutos siya sa mga magtotoo. Pero sa diha nga na-encounter niya si Jesus Christ sa iyang kinabuhi, samtang nagpaingon unta sa dito sa Damascus para sa pagluto sa mga Kristohanon nga nagtago-tago dito sa syudad sa Damascus, nagpakita ang Ginoo sa iya. And sa diha nga nagpakita ang Ginoo sa iya, dito nagsugod ang repentance o dito nagsugod ang transformation sa iyang kinabuhi. So after siya nga gibag-o sa Ginoo, makita pa ba nimo nga si Paul nibalik siya sa iyang pagkamaglulutos? Si Paul dili ni siya usa ka ordinaryo nga kanang maglulutos, kay siya usa ni siya ka pangulo. Abogado ni siya nga nagakuha sa order gikan sa korte aron nga ipakanaog mura ni siya og siya ang implement no sa warrant, kumbaga warrant, order. So kung may order nga mogawas gikan sa korte nga lutuson ang mga Kristohanon, siya ni ang mo-implement sa paglutos ug adtuon niya ang mao nga mga tao nga diin gisuspitsahan na mga magtotoo o mga follower ni Jesus Christ. And then lutuson og patyon sila.
Kung dili sila patyon, prisuhon, taralon sa hukmanan, mao gina ang ilang dangatan. Murag pareha sa gibuhat nila kang Stephen. Na si Stephen, one of the 7 deacons diya sa unang iglesia, nga gitawag kini sa Bible og puno sa balaang espiritu. Sa diha nga isog siya nga nagmantala sa pulong sa Ginoo, nahimo siyang guilty sa atubangan sa balaod nga nagdili sa mga tao sa pagsunod kang Hesukristo niadtong panahona o gidakop siya og gi-order ni kining ni Paul, no, nga batuon, patyon pinagi sa pagbato. Now kinahanglan ang transformation sa atoang kinabuhi tungod sa atoang paghinulsol mo resulta kini sa pagtalikod sa atong sala. Naamo gid tay mga sala. Natay mga sala siguro nga palangga nato kay di man gid nato mabiya-biyaan. Pero ang challenge sa tuwa diri kung naa gid tay tinuod nga repentance, dapat makita gyud nga ni kanato ang tinuod pod nga kausaban sa atoang kinabuhi, which is one of this is pagtalikod sa sala. Dili kay magka-worse ang imuhang pagpakasala. And then embracing holiness. So sa pag-turn nimo, pagtalikod nimo sa sala, kinahanglan embrace nimo ang pagkabalaan, ang pagkahuli. Why? Because kini man ang hagit sa Ginoo sa tuwa. Unsa ingon sa Ginoo? Pagbalaan kamo kay ako balaan man. So mo na kita ng mga Kristohanon, umanta mo biya sa pagpakasala o sa atong sala o palangga nato nga sala, kinahanglan nga magkinabuhi kita nga balaan. Kung mayroon ta embracing, gakuson, kumbaga, imuha nga paningkamutan, imuhang tinguhaon na magkinabuhi nga balaan at tubangan sa Ginoo, and then, walking in newness of life. Human ka nga mubiya sa imong sala, maglakaw ka na diha sa bag-o nga kinabuhi. Ingon pa ang pulong sa Ginoo sa 1 Corinthians 5:17 or 2 Corinthians 5:17. Ingon niya, pagbalaan kamo kay ako balaan man. So ingon niya diha, ang daang pagkatao miagi na ug tan-awa ang bag-o miabot na. So bot pasabot kinahanglan mulakaw na ka adtong bag-o nga kinabuhi nga naangkon nimo. Dili atong daan nimo nga kinabuhi. Maglakaw ka na diha sa bag-o nga kinabuhi. According pa sa Romans 6:4. Wala diha na. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Nganong angay kita magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi? Kay gilubong kita uban ni Kristo. Kinsa man tong gilubong? Katong old nato nga life, katong old na kita, katong karaan na kita, katong kaniadto nato nga kinabuhi, mao toy gilubong uban kang Hesukristo. O kay labanhaw man sa Hesukristo, kita usab magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi nga angay sa atong Ginoo. Tanawa ang caterpillar. Kasi kaila caterpillar diri ulod. Di ba ang ulod nga gitawag og caterpillar, usa ka pangit nga ulod, murag di magay ka siguro mugunit siguro ana. Na? Magbitay man sa dahon, di ba? Sa ilalom sa dahon magbitay sa nasa siyang balay, daghan siya og tiil-tiil gagmay. No? Pangit siya. Pero pag matransform na siya, usa ka anyag nga alibangbang. Dili na ka luodon o dili na ka mahadlok. Ano man? Alibangbang naman siya. Usa naman siya kanindot og gwapa nga kining alibangbang kay colorful man siya. Pero katong ulod pa siya, pangit gid siya. Inana pud ta. Katong ato ang old life, pangit to siya. Mao to ang gilubong uban ni Kristo. Mao to siya ang gipakamatyan ni Kristo. Ug sa diha nga nabag-o ka na, usa ka na unta ka nindot o usa ka colorful nga Kristohanon. Meaning, ang imong life nimo naglakaw na ka diha sa bag-o nga kinabuhi nga puno sa pagkabalaan. Kaduha, evidence of renewal in life. Unsa bagyod ang ebidensya na makita sa nabag-o nga kinabuhi? Unsa man? Change attitudes. Atong kinaiya, no? Atong batasan, moro man siguro kinaiya, batasan. Moro ba na karakter? Sa kalainan sa attitude ug karakter. Basta kay batasan siguro ni, no?
mausab na ang imong batasan. Dili kay mahimo na inuong kang walay batasan. Daghan ng mga Kristohanon, pangalan ra ang nahimong Kristohanon. Gibautismuhan, nakaila kuno kang Kristo, pero ang batasan wa gid nausab. Na, maulang gyapon, wa gyapon batasan. Na? So kita gipahinumduman kita na dapat makita sa ato ang kinabuhi kining usa ka bag-o or nausab nga kinaiya. Kay pangit man pamalandungon o gunahunaon na gibag-o na kuno ang imong kinabuhi, pero ang imong attitudes wa man na bag-o, wa man na usab. Another thing, change relationships. Kung may change relationships, kumbaga, sa diha nga nabag-o ka na, nakabaton ka na og bag-o nga kinabuhi, pati ang imong relationship na bag-o na. O katong mga naminyo na dilibot pa sabot, ilisan nimo imong bana o asawa. Kay change relationships man. Ang ako buot pasabot diri nga change relationship adunay kausaban. Adunay kausaban, adunay kabag-uhan, nga kung kaniadto tingali kay palaaway ka sa imong bana o asawa, kalma nakakaron. Kay Kristohano naman ka. Kung kaniadto siguro kay sikag pamalika sa imong bana o asawa, bisag unsa na lang imong gitawag sa iyaha, nganlan nimo demonyo, yawa, satanas, sa pagyud pangalan, kining buang, sa pagyud, amaw, kalog, ilisan na nimo kay dapat ang bag-o nga kinabuhi nausab na ang imuhang relationship, meaning ang imuhang treatment, ang imuhang ang imuhang pagbati ngadto sa imuhang bana o asawa. Ingon pa, another thing, ingon pa fruitful service. Unsa daw? Ang ebidensya nga makita sa bag-o nga kinabuhi kinahanglan mabungahon na pag-alagad. Kung mayon ta mabungahon na pag-alagad, meaning gag-grow ka, nag-alagad ka sa Ginoo, nag-grow ka, dili tong unay alibangbang o agi palibak. Alibangbang. Nibisita kay nadungog siguro niya, nagisgutan siya. So buot pa sabot, kung may fruitful service, nag-aalagad ka sa Ginoo, pero mabungahon ang imong pag-alagad. Progressive ba? Kay kanabitong may fruitful na pagpanarbaho. Buot pasabot maayo ang imong panarbaho, posible may promotion, fruitful nga pag-eskwela, dagko imong grado, ga-participate ka, mo graduate ka, maka-medal ka, o mahimo kang honor. Kung may fruitful nga business, naglambo imong negosyo, daghang kag customers, grabe ang ruling nimo, kay grabe ang kahalinon sa imong negosyo, sa imong tinda. Ang ato pong pag-alagad sa Ginoo dapat fruitful pod, dili tong katong giingon bitaw nako nga upat kapi, pungko, paminaw, pauli, nya pabadlong. Balik na pod Domingo, pungko, paminaw, pauli, pabadlong. Adi na siya fruitful tawag ana. Bonsai na siya. Kailan mo bonsai? Wa mo tubo, buhi pero wa man mo tubo. Kung magtanom ka og mangga nya mahimong bonsai, may pagputlon na lang nimo. Kaya ang imong expectation sa mangga, makabalos na sa imo. Kaya imong giatiman, abunuhan, limpyuhan, na pagkahuman, mahimor din bonsai. Ay mo na lang putlon, kay gawas lang imong gitanom kay batilis. Pwede ra, kay makaingon man ka nga, pwede ra, pang sugnod raman ni siya. Pero kung mahimong bonsai ang usa ka Kristohanon, bot pasabot, digid fruitful ang yang life niya. Tanawa ang usa ka kahoy. Galatians 5:22-23. Tanaw na to. Galatians. Apan ang Espiritu, naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka mapaubsanon, o pagka mapinungganon sa kaugalingon. Kini mga butanga, wala may supak sa bisan unsang balaod. So mauni siya ang makita sa atong kinabuhi. Mauni ang gitawag, fruit of the Spirit. So mauni makita ang fruitful na pag-alagad sa Ginoo. Mauni ang makita nga ebidensya sa bag-o nga kinabuhi. Tanawa ang usa ka kahoy. Kinahanglan nimong i-pruning ang usa ka prutas sa kahoy para mamunga siya og daghan. Ang disiplina sa Ginoo nga buhaton niya sa tuwa, labi na kung magpabadlong ta, dawata lang. Kay gihimo ni sa Ginoo para ta motubo. Kung latuson man ta, kabalo na ta unsay hinungdan nganong gilatos ta sa Ginoo.
And dawatan na lang kay kana siya muhatod sa imuhang pagtubo, no? Kini siya may usa ka interview kana si Boy Bulkit masuguna kanang amaw nga vlogger. Interview na siya ni Chito sa Muntina. Dili man siya Christian, pero nadungog na ako ang iyahang giingon. Ingon niya, gipangutan na siya kung nganong nahimo siyang vlogger. Di gani, di siya musugot nga tawagon sa vlogger. Gusto niya tawagon sa, basta kay, lahit to yung gusto, kay di daw sa gusto ng vlogger, kay sa unsa na lang daw ginahimo sa mga vlogger karon, manghihi lang daw sa Facebook, vlogger na. Ha? So, kana si Boy Bulkit, ingon pa niya, kabus gid daw na siya. Pobre kayo, ang yadong balay daw kay upat daw kahaligi gapon pero kung bisitahan daw sila sa ilahang paryente, di daw mo diretso sa ilang balay, kundi dito sa mga iyaan kay pobre gud kay sila. Og nakahuna-una siya samtang bata pa siya, nga dili siya gusto nga ang iyang masinatian sa iyang mga manghod. Kay siya may magulang, breadwinner man siya. So matud niya ning kamot sa eskwela, nakahuman sa college. Unya, pag human niya og college, nagtrabaho siya sa Mandaluyong, ingon nga call center agent. Iundang siya. Unya, pagkahuman ingon niya, nagtrabaho siya sa Chowking, nahimo siyang manager sa Chowking. Kaya na si Boy Bulkit, murag tulibagbag no, pero manager na siya sa Chowking. Nag-resign siya kay gusto niya ipurso ang iyahang passion. Ang maong paghimo ang iyahang gusto. Ang drama-drama, salida-salida. So siya director, siya po'y artista na iyang ginahimo. Pero iyang gihimo na siya, matod niya, gibiyaan niya, ginag-resign siya kay para maduol sa siyang pamilya. Kay mag-unsa man daw daghan sa kwarta, pero layo daw sa siyang pamilya niya. Siya daw malipay daw sa iyang kwarta niya. So niuli siya, nag-resign siya, niya, nag-focus siya sa iyang passion niya. Kanang babae nga sigkulata siya, kanang mangusi, manghapak, yan ang tinuod na mama. No? Kana siya. So, unya, ingon niya, nagpasalamat siya sa Ginoo, kay ngano daw, ingon niya, kung wala daw siya makasinati og kapait sa kinabuhi og kalison, dili daw siya mainana daw. Kay tungod man daw sa kapit-os kinabuhi. Gani ingon niya tagaan daw sa 300 pesos pag college daw niya daw. Tungaon gid daw niya hantod isa ka semana. Di daw siya mag-snacks, magbaktas daw siya. Kay para lang gyud nga makahuman sa eskwela. So, matod niya sa kunang gikaingon nga ang tanan niya nga nasinatian kaniadto gipasalamatan niya sa Ginoo. Kay tungod sa maong kapait sa kinabuhi o kapit-os kinabuhi, naka-diskarte siya og ingon ni ana. Karon dato naman siya. Kay ingon pa niya sa una upat ka haligi among balay. Karon maglisod na og panilhig yang nanay sa tanang sulok sa ilang balay. Kay dako na ilang balay. Kay mo man yang damgo nga pangandoy nga mahimong hamugaway ang ilang pamuyo sa iyang ginikanan, sa papa, mama ug yang mga igsuon. Kay breadwinner man siya. So, simple nga kinabuhi pero inaana ang kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo o inaana dapat ang atong kinabuhi nga kanang adunay mga kausaban or pag-ausabon sa Ginoo. And katapusan, living a daily repentance. Kung gibag-o na ka sa Ginoo, paningkamuti nga doon nagyoy repentance adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Dili kay nagrepent ka, pagkaugma kay wala na pod. Balik na pod sa old life. So dapat daily ang repentance ato ang kinabuhi. Atong ikinabuhi daw ang adlaw-adlaw nga kabag-uhan. First, self-examination and confession. So every day sa imong kinabuhi, di man mapulaan ang Ginoo basta kay mahinusulon lang ka. Pag makasala ka, self-examine, Lord, diri man jud ko huyang, ano man ni Ginoo? And then kumpisal nimo sa Ginoo, isulti nimo sa Ginoo. Then ask for forgiveness and kausaban sa imong kinabuhi. Another thing, humility and obedience. So kinahanglan ang pagpailob, pagpaubos sa atong kaugalingon at ubangan sa Ginoo and pag-obey sa kung unsa man ang gusto niya. Gusto sa Ginoo na mahimo tang obedient sa iyaha. So kinahanglan natong magpailob. Kay ang tao nga di kabalo magpailob, dili gina makasunod. Testing ra ko panarbaho, ug kun di ka mo pailob sa imong amo nimo, di jud ka mo tuman. Paingon imong amo nga, "Mon, yato ra ko ning items dito sa panabo man." Nya kay taas maggarbo Raymond, "Bahala ka diya, sir. Ikaw lang." O di, ang iyahang pagka mapahitason, niresulta sa pag-disobey niya. Di man siya musunod, di man siya musubmit. Pero kung obedient, kung mapailobon si Raymond, may nga, tauhan naman ko dali, dahil ribir ko, wadyo ko mahimo ani, musunod rin ko ani. O di, sige boss. Then, niresulta sa pagtuman. Nisunod si Raymond, kay gipaubos man niya yung kaugalingon, ni-submit siya. Then another thing, prayerful dependence on God. When we pray, kinahanglan, dependent ta sa Ginoo. Dili kay mag-pray ta, pero lahi atong ginahimo. Natagi pangayo, pero lahi po ang ato ang action na ginapakita.
Kung mag-pray ganita, dapat in line ang tanan natong lihok, atong hunahuna, ato ang baba, atong mga tiil, atong kinabuhi, atong kamot, in line siya sa atong gi-pray. Dili kay nag-pray ka sa Ginoo pero lahi ang gusto sa imong kamot, lahi ni adto imong tiil. Ha? Wala, dili siya synchronize. Subot pa sabot na lisod kaayo. So kung mag-pray ta sa Ginoo, kinahanglan dependent ta sa Ginoo. Madepende gid ta sa Ginoo. Kaya nagpakita na pud siya nga ikaw matinud-anon sa imong gipangayo sa Ginoo. Kay kung dili ka mo depende sa iya ha, pasabot ana wa kay salig sa iya, buot pasabot ana di jud ka matinud-anon, di jud ka sure ball sa imong gipangayo sa Ginoo. So man ato mensahe karon nakagabhion na nagaisgot kita living in repentance and renewal. So samtang naa ka sa imong balay, karon si mana siguro, pray for forgiveness and restoration, and then renew your commitment to Christ and live a transformed life. No, kay di man ni sa basta-basta God. Di gini sa basta-basta nga pagahimuon. Pero we need to do this kay mao ni ang gusto sa Ginoo sa tuwa.